Hey guys, what's up? Welcome back to our YouTube channel. Nanapo ko karon guys. Gusto ko mo try aning challenge na content. Kini na challenge guys. Igagaw lang ni siya sa tulala challenge. Medyo boring ni siya pero sige lang kun. Tawag na ko ni luha challenge. Gaan ako ang kaugalingon og 10 minutes na mag-atubang lang diri sa inyo ha. Try na ko makaluha ba yun ko. Kay kini murag lisod ni para sa kuha kay malipayon mo nga pagkatao kon. Ya dire magilak-hilak ko sa matubangan. Ay di pero sige lang. Challenge gani no. So, sige, sugdanan na to guys. 10 minutes lang guys ha. Before ko magsugod guys sa akong challenge, shout out lang na ako guys. Isa sa mga subscriber na mo. Una, shout out na ako guys si Bing Bing, si Beverly Daguhoy. Okay, shout out na takambing ha. Ug si ano po di ay Kaloy Gwapo. Pa Garciaville na siya. Nagpa-shout out ko. Ya, sige, sugod na ta guys ha. Sige. Manghi sa kudaan guys. 10 minutes lang guys ha, 10 minutes. I-pray ko ninyo nga makailang ko. Sabi ko i-pray yun. Sige, mag-start na guys ha. Dara. Sige, timer starts now. Ginagawa mo. Alang mata guys. Huh? Alang na itong mata guys, hapit na eh. Ginagawa mo.
May gamay na guys. Luwa na gamay. Ginagawa mo? Four minutes na guys. So, ilang, nasa mama lang. Lang, i-pray ko lang ang makahila ko. Six minutes na yati. Ginagawa mo? Ginagawa mo? Wala guys. Wala guys, 9 minutes na, apit na. Wala na ni. Discuss. Gamero jud kayo. Wala, di mo kaya guys. Lisod kayo nga challenge. Wala X me, wala ka kuan me. Wala. So, next challenge na guys, kay wala. Sige, maulan to guys. Salamat guys sa pagtutok sa ko guys ha. Way pulos nga content guys. Hey guys, salamat guys sa pagsubaybay guys. Thank you. Then don't forget to subscribe. Then click the
notification guys para ma-update mo sa mga next video na mo. Panikamutan na mo guys nga maka-upload mi og mga video pa. Lingaw-lingaw lang ko ni. Inato ra. Sorry, wala nakaluha. Bye. On my body, I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in the Benz.